Hi, hello, kumusta ka mo? Aniyan sa inyong alagad si Kanginan Tefon Morales and then my partner ka po na ko diri si Randy Tayad. Kumusta ka mo tanan? Asap kita ha? Always say a prayer. Muna importante migala. Ang atong papanalangin ito sa labang magkakaw. Thank you kay Lord. Simugyata ka na mong grasya. Matag adlaw. Thank you kayo. Usa kini ka lalaki nga mapatago lang sa nga Tiago. Kini gibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan ang atong sender si Tiago. Kini ako sugilanon may pagkayunik ni problema ni sa kaliwat sa kong asawa ba. Pero aron inyo yung masabtan akong sugilano no. E niyon ako pagsugod ang tanan ha. Samtang nakita nako akong asawa nga nagkanta-kanta. Come on, everybody, clap your hands. Oh, you're looking good. I'm gonna sing my song, and you won't take long. We're gonna do that twist, and it goes like this. Come on, let's twist again, like we did last summer. Yeah, let's twist again. Last year. Do you remember when? Oh, kabuya. Maluoy sa taon kanimoy. Okay na daw, makaya pa man. Round and round up, and we go again. Oh, baby, make you know you love him so. Oh, let's twist again. Oh, like we did last summer. Taktan ka sa. Na, kuya, kaya kong pimping, no? Day, kaluoy sa Ano, day ka? taon. Magalingon day. Papaway sa taon ng imong kagalingon. Ngano de kay noon sa deka. Kanos agud ko mo surrender. Kanta lang, surrender ko never. Kaya kay ni sa akong lawas do. Kung ang uban mahadlok mag-concert kay di kaya, ako kaya kayo. Yakang-yaka kayo nako tiyago. Bisag magbuntagay pa, kaya gihapon sa akong power. Day, di ba ito akong kaluyan good? O kinsa di ay uy, ingon mo kang kaluy ang imong kaugalingon ay kinsa di akong kaluyan. Maluoy ko nimo hasta sa ato mga silingan. Maluoy taon ka sa mga silingan day kay dagkor kay ay bagday. Di taon ka to tarong sa imong tingog taon. Adi ay sa ato pa ako'y nakaingon ngano mga dagko na kasilag mga eyebags. Unya ngano ni ingon magkakaluy ang imong kaugalingon. Di ka maluoy sa imong kuligoy. Ikaw may gilibas na to silingan din eh. Kinsa man ang libak nako be, sulti ko kinsa kinsa. Ayun lang day. Sulti ko ngano ka mo sulti. Di man sad sila mga angkon. Pero ako nakadungog yung ko sa hay. Di lang ko masulti kay hadlo ko. Hadlok. Kay ngano? Ungo akong kaliwat, ha? Oh, ngano di mo kamutubag? Ha? Hilas nila. Ako ungo ko? Ha? Pamalbalon ko noon sila. Unsog taon kayo. O nga di mo kamusultin ako. Ang moingon kong tinuod man. Oy. Oy. Unsa osbara? Di ko mahadlok kung musulti kanila nga ungo ang among kaliwat kay nahibaw ko. Why mo tuon nimo anak tiyago? Sukad masukad. Wa pa ko maungo didis ato. SOP mo na ninyo. Sa SOP. Kuan ba sup-sup? Ay, kuan kining SOP na ninyo nga dili mo muna silingan. O natural. Kompetensyaan di ay namo ang mga kawatan. Ha? Kung sila mangunay og silingan, kami di sa taon miingon ana, no? Kay kung mangunay pa mi, giunay na unta taka. Day, okay. Manapalon ko nyo. Love bang kayo tika? Hilam na tiyago wala mit ako. Day, nahibaw ka nga sa ato mga silingan na to. Nahibaw na sila. Maubitaw, hadlo kayo na sila nimo. Nya, di pa ka ana. Protected na ka na ako. Kaya day, nga ungo ang kliwat. Ngano di ka mo to? Ikaw, pulos ang yung kabinuang. Binuang ba? Uy, karong Sabado, manguli magitas among probinsya. Pakit on takagibitin siya. Ha? Misulti ang akong asawa nga kaliwat yun kuno sila gungo. Pero ang tinuod, wagin kumutuan na. Ako sa sakayat. Kay naibaw mong kung unsa kasiyaw ni kong asawa. May pagkayabagon mo sa utok ni bayhana. Unya, uy, Marisida, ikaw mo ganda ni nasuroy ka man. Mare? Oo, nasuroy ka man. Pre, oy. May nung suroy ka ning hariano na mo pa may taon, ha? Nga, kuan, mutu taon lang ug mag-uwan. Ay, pagkastigil si taon. Ay, unsa man, ha? Naagi kay problema siguro, Mare, kay. Dali, suon ka rin, eh. Dali, dali! Marisida, ay! Dali, Mare, suon rin, Mare! Uy, Marisinda, hala ka gwapa gud nimo Mari. Hala, uy kaputi na nimo. Uy, imong liog ay hala ka lami balbalon Mari. Amaw man ka, Mari. Uy,
Pasensya na ka, aning ako sawa, Mari. Anak, ginistili, Mari. Si Aw, gitawon kay ni ako sawa, Mari. Ay sus, anada ko ana, oy, anada ko ani maritali pre. Usahay gani, pakiton ko ani niya sa iyang tango. Amo mo ka, Mari, oy. Kung sa gati time sa imong dugo, Mari. Ay da, makalagot kay Mari, kay pangitaon ka ayo. Type AB. Hala, oy, kalami, anak, Mari. Uy. Ha? Mahalon na dugo, Mari. First class na. Sus, maura ba ginay akong paborito, oh. Oh, balbala dayon ko. Ay, ginoo ko. Ang saingan, Mari. Balbala na ko ba? Anya na lang, Mari, ha, pag may time. Ay, basta ha. Promise ha. Kidot mo yan ninyo. Gisigihan ko gusulti sa akong asawa nga kaliwat lagi taon nila ongo. Pero agi ko mutuan na kay si aw kay ni ako sawa taon. Kay sa diagong nakuyab ko ni gisultihan ako niya daan nga ungo lagi taon sila. Agi pang asawa gyud ako. Tipon mi nagtipon lang mi nga way kasal-kasal unya. Asa man kaday? Muli ko sa Amos probinsya. Ha? Ikaw lang unay bahala din isbay, ha. Ay, okay, bahala ni Sabay. Di lang ko muda doon. Aw, mukuyog ka? Aw, sige, mas mahinoon. Aron makaila ka sa among kaliwat. Di magkakamahadlok. Bidag nga nung hadlok na taon ko na day. Kaliwat, lagi may ungo. Tinuod lagi, di na mabutuo. Nga ko di mo balbala lagi. Naa lagi nas among naanas among ordinansa nga way unay. Nada ninyong ordinansa. Naa uy, naa. Di man gaimi mangunay og silingan, ikaw pa ka nga akong bana, nayadig ka man. Sabar ya tele. Hanggaw mo katsago eh. Sige sige, kung gusto ka, ikaw na lang kaliwat og ungo, ako'y too. Ay, tanong mga utay. Ngaon, sa may sudan, Kuan, luto ko katay. sa bata o sa tiguang. Ay! Luto ko dugo-dugo katay. My favorite! Mga utang, mga kaw. Tara, mga utang. Makaadto na gid ko sa among probinsya dong. Ano? Makaulit gid ko. Lagi niya. Gikan sa ato pag-ipon na ba. Murag wa gyud ko makita na mo mga kaliwat da. Di magkakamahadlok nila. Madlok pa tao. Yung sa may angay na ko kadlukan day. Dili ba ka ako mo na matikda nimo nga talawan di kag multo. Multo mo to, di mo to ungo. Unya kay ungo man ko. Hasta man ako mga kaliwat, kami man. Kuan na day. Mas muto pa ko nga kaliwat kag mga ikat. Pero kanang mga ungo, ayaw lang na. Ha? Way mo tuon di mo anak. Oh, di man jud ka motuod dong. Tungod kaya akong nahibawan day, nga ang mga ungo, gikan sa pagkagwapa, mo transform sa pagkabatignaong. Nya, gikan sa pagkabatignaong, mo transform pagkagwapa. Muna di ka motuon ako kay di ko gwapa. Di ko sulti ni mo anak. Ikaw rin sulti Ay na anak. lang tiyago, ay na lang. Nagtuo ka bugo na kay ko. Sa tanang mga ungo tiyago, ako ray bright. Bida, matugo day ha. Piyong-piyong sa kong gamay sa kong mata day. Pawal niya kung nanata sa inyo. Lugar lang. Ay, tiyago. Shh, ihunong na. Mata na kay ni anata. Ay. Abot na tas amo, tiyago, dali na. Oo, abot na ta. Bangon na, uy, naabot na. Dali na mga naog na ta. Day, nawago ni Lapita day. Asa inyo day? Tapas babaw, ay mutungas pa ta. Ha? Dali na. Lisod kay baabot tagngit-ngit ini, lisod na. Dali na, paspas, uy. Ay, yati na. Ay, muro rin bawat makabalipo. Makakindot niya ni eh. Dahil, murag, naabtan gyud tagit-gitaon, gabi na kaayo. Sige lang, uy, abot naman tas amo.
Nay, kita ka ng payag kada sa ibabaw. Mao nang amo diha. Naa diha ang among mga kaliwat. Naa diyang akong inahan, ang akong mga igsuon. Ha? Mm. Mao ba? Maayo hinuon kay nabot ta ta. Dali, mula ko sa silang tatay. Lain sa akong gibati ay. Unsa to? Da, sila nas kuya. Kuya! Kami ni! Kauban ako akong bana! Ikaw na rin tila. Ako ni kuya! Kalabas. Ako ng bana kuya, ako ng bana. Pero nahibaw ko nga wa pa ka patakde. Mong ano lang pagpakaaron ingnon diha. Ay, humot kayo niyang sundaan ba? Da, inununan ra niyo, uy, among bound. Abo ba? O, dali mo. Nagunsa di ka des daruhan. Eh, nagpahungaw ko sa mong debate. Mao day gikan ka des kalibunan ha. Oh, dali na. Kuyugan na mo. Dali na. Kumusta naman sa tatay? O, mo lagi apon, buhay pa. Murag ikaw na ipaabutan na. Ano ako man? Basta nagpaabutan mo. At tuwa din magkinsultihin dito. Hup! Uy, ngano ka? Tay? Uy, Ah, dahil tila eh. Ikaw na, dahil. uy, hain mas tatay tay. Kumusta naman siya? Naaman, nagsigig pangita ni mo, day. Mao ba? Ingon kinaglisod si tatay. Ang lisod na gani. Pero unsaon na may mudawat, God. Uy, mudawat, uy. Huwag mudawat sa iyang kabilin, God. Ha? Tay. Tay, kumusta naman ka, tay? Ikaw na, day. O, tay. Naunsa ka? Sika mo kunog pangita na ako. Sige daw kung pangita ni mo kung asa na ka. Nga naman, tay, unsa may tuyo ni mo? Gusto na kong upahuway. Kapo, nagkakayo. Palihog sa tapok sa mga managsuon, ha? Kaya doon ako isulti ninyo. Pagtapok mo. Tay. Di anami tanan, tay. Nagkatapok nami. Amo kang gialirungan. Gusto kang amo kang pangadjian, tay? O sengan, ayaw sa, wapagani ko matutyo. Kapaurado sa ninyo, pero hapit na. Gusto na kong mupahuway. Di ka po, nakayo ko din. Ugi ka po'y nagkatay. Pahuway lang, good, tay. Gusto na kong mupahuway. Huwag makapahuway lang ko kung dunay mo dawat din ang akong kabilin. Dili ko mamatay samtang niya pa din sa akong mga kabot. Busa kung tinsran ninyo ang gustong mo dawat din. Palihog, isa lang ang kamot. Sige na, isa na inyong kamot. Kisay mo dawat sa akong kabilin, ha? Asay, mga bungol mo. Kanang, tay. Unsa man ang maong kabilin, tay? Para unsa man na? Kabilin para sa pagkaungo. Unsa? Gusto kong may mudawan nining maong bertod. Kay samtang niya pagkaninin ako, dili yung ko mamatay. Kapo, nataong ko kayo. Kapo, nagpangungo. Sige na, oy. Diyan na sa ako makamot ang bertod. Ako rin isa sa akong kamot, ha. Kung kisa man ang mudawat din, siya na ang manununod sa akong pagkaungo. Dawatan na lang na, Manoy. Huy, Manoy, dawatan na lang na. Di ko Unsa? Wa ko tayo para magmalbaloy. Ikaw na lang, Kuya Draco. Samot. Di ko samot eh. I'm very busy na. Napakatindot pa yaan niyo, eh. Dalian ninyo kay kapo na sigig isa kamot. Dawatan na ninyo. Tay, unya na tay, Bi. Kaya wapag yung nakahukom kasi mo dawat, ana. Hakbal ninyo eh. Nagkamuna po na niyo eh. Gikapo. Nako. Kamu na sad. Tiago, ikaw na lang dawat. Oo, sa?
Wag yo'y bidawat sa mga kabilin. Dito murag mituon ko gamay, pero wa pa gyud kayo. Unya? Kuan ba? Aron dili na mo sige nag-isa tatay siyang kamoto. Magsigig isa na yung Bertod. Hay may kaputla na to siyang kamot. Unya, putla na. Pag-usan sa kakamot may isa. Oh, putlang gyapon. Hangtod mawan na kamot. Unya, ugwa na kamot, napa may tiil. Para pag siguro, putla na sa natong duha niya katiil ni tatay. Ay, Ginoo ko ninyo. Bisag wa na itiil niya way kamot ilang tatay, buhi pa man gihapon. Umatod pa nila, di gyud kuno na mamatay ilang tatay. Samtang way mo dawat sa kabilin, nga mao ang Bertod. Pero, hangtod karon buhi lang gihapon, uy. Ipaligid lang ko nila ilang tatay, kaya di gyud mamatay. Di naman kabarog, so ibutang na lang ilawong sa lamisa. Rubida, kanagong mga onmi, na yung magkuil-kawil sa mong tiil, ang iya ding tatay nga nagligid-ligid, huwag mo dawat sa Bertod. No niya akong problema ron. Angay pa kumutuwa ni nga akong asawa nga kaliwat silang ungo. Nabalaka ko. Basig, mag-away noon mi. Unayon kong balbalan niya akong asawa. Pero, wa man sa siya budawat sa Bertod. So sa ato pa, wa siya mahimong ungo. Tinuod ka ni. Ambot naglipog yung koy. Tabangi ko ninyo bambinabi. Naay babasa sa Bible anang parte sa ungo. Unsa man natin pres, kung kamoy pasultihon, Tiago. Bambina, may adlaw. Okay, Ate Pres. Okay, ang isendo na to karong adlaw, ah? Si Tiago, Ate Pres. Tiago. Ang iyang problema, Ate Pres, kay ang asawa, gidungog lagi kaliwat, ungo. Oh. Ngunya, ang katapusan lang pag-adton lang sa ilaha, iyang tatay, idnalagi idunol, wag yun idawat, giputla nilang tiil kamot. Kaya yung idawat, hantol karon buhi pa. Ang giputla nagtiilo ka mo. Oo, giputlag tiil Buhi kamot. pa Oo, gyapon? murag uminyikang tagtangag tiil kamot, lain kita taon. O nya, buhi pa hantol karon kay ugwa ko na yung mudawat at pres, di ko na mamatay. Tinuod ba guna? Mao na ngutara siya. Muna akong madunggan atong una. Magkadungog bitang ko anang una nga kung way mo dawat sa ihatag mamatay aw di mamatay. Unya giputlan man kagkamot. Putlag tiil kamot at pres. Ang dila lang sa iya nga. Giputlag sa dila. Naamang na karon at pres, so anay tingog-tingog. Ba. Usa ka tiguang gisulod sa bukag. Ano ba? Gusto sa bukag. Biasa natin. Gusto na sa no? Gisulod sa bukag. Gilukot. Ang ilang apuhan tinuod yun. Istorya na sa akong amigo, ang ilang apuhan kuno sura gamay mo gud siyang babae. Gisulod na sa bukag, balik ko sa kabuan way kaon-kaon. Mo ba? Oo, dito lang siya napuyo niya. After sa kabuan, kanang nangayo din siya lugaw niya. Gitulkan ko no gamay ng ngipon. Ha? Nakalimot ko pangutanaw, pila ni edad na ito ilang apuhan. Ako di man na siya partikungo, pero ako lang Ano ba gisupay. na pagkabata tingali? Ako lang gisupay, kaya ingon mo kung mga ilang apuhan nila, gipaligid nila sa lamisa. Apan nung maingon kong tanang atong sinid na abay mabasa, dili kayo kumusulting mo takdo ba niya. Apan maulagi, ang kanalaging mga ungo, pumpa sa mga apuhan sa una, kaupan mo kuno na sa mga panuway, akong tanaw dire, mo takdo ba niya. Sa basahon ni Job, Kapitulo 1, versikulo 8. Giingnan, correction, ha? Okay. Basahon ni Job, Kapitulo 1, versikulo 6. Size Unya, usa ni anang kaadlaw, sa diha nga mga langit nung binuhat mi atubang sa Ginoo, didto usab si Satanas, uban kanila. O gipangutana siya sa Ginoo, Satanas, unsa imong gibuhat? Mitubag si Satanas, gikan ako nagsuroy-suroy sa tibuok kalibutan. Karon, mingon si Satanas ay, musimba ka na si Job kanimo kung wa pa siya giapas? Diri sa versikulo 12, gingnan Kung sabi giyapas ng Job, Bam? kay si Job, pinalanggam kay ni sa Ginoo. Munang lingon si Satanas, musimba ka na kung wa pa siya giapas? Muna nga, diri sa versikulo 12, giingnan sa Ginoo si Satanas.
tugtan ko ikaw pagbuhat kutob sa imong mahimo ngadto sa tanan nga anaa kaniya apan ayaw lamang siyag hilabti busa milakaw si Satanas. Akong but pasabot kanit si Job kay nakaangkon manig mga katalagman apan dunay pagtugot sa Ginoo nga masakit siya mga matay ang mga kaliwat ang mga hayupan gitugutan sa Ginoo kay gisukod lagi kay ingon si Satanas wa bay giapas. Ang akong but pasabot pagbasa ani nga kung doon na gani ka na mga ingon ana, mo lagi tinsulti sa among katigwangan, nga kauban mo kuno ni Satanas, ka na nga mga ingon ana, kuno lang ako, segundi ni sa gibasa, o tinuod man gani. Apan, ka na giingon sa itong sindir nga, usa ito ang gulyat, wa na itiil, wa na kamot, Wa na kamot. wa gapon mamatay. Wa. Ugod sa kagputlan nagliog at presno. Di ba sige. Kana mo tanaw na ko ana basta maglaka na what I liod. Kay wa mo dawat sa Bertod. Lagi. Okay, dili sila mo dawat sa Bertod, nyo, gipot na lang buktong, gato lang itiil, wa gud mamatay. Mao lagi. Saman bam. What's it? What's it? What's it? Baog nila ko ang paghagan. Mao lagi. What's it? Mas mulgas sa yung samad, no? Mauna. Muy panghampol ka nila ba dahon-dahon sa examen. Wanay kamot, wanay TL. Oo man. Ang akong ikasultihan no, kanang giingon, unsay pangutanan niya, di Gulyat, na di ang pangungon siyang mga pangutanan. O sa buto ba siya nga kanang ungoy asawa? Nga mao na inana. Balbal ako asawa pero aman sini siya budawat birtod. Unsa man himo ni siyang ungo? Ang akong ikasultihan no, kanang na ang kanang mga ingon anang espiritu ingon anang Gulyat, kanang pananglitaw ug tinuod nga ungo. Di ba mo sulsuol raman kuno na? Ah. Hay maayog. Pagtawag kuno kuan diha, okay nga na itong sender. Tiago. Pagtawag kuno siya ko ka ng kuan, pagkikita kuno sa inyong pare diya sa parokya nga isulti ni kay naman na sila mga ingon ana, mga pag-ila kung tinuod ba nga dunay di ba tunay ng mga espiritu ingon na pagtawag kuno nya kanang ang uban ingon ana nga ungol ati ba mahadlok man ang mga holy water. Oh, adlaw bitaw. Ang mga crucifix, ingon ana, no? Suwayi ko no pagkuandong. Suwayi ko no tiyagog, tinuod ba? Kay mahadlok gani, aw mukulisiw gani, muaso gani, aw tinuod yun na. O di ba adto kang kuan dong tiago duula na timyong itang. Nga naman. Ganang dolo na steam yung. Makikontrak siya kung ungo ti pres. Ako na po, Isang ka na siya. Isang ka ungo ka ng mamamarang. Isang ka una niya. Ay, kasi yun. Siya sab ingna sila lan gab kinsay mga ungog mamarang ako katubangon. Oh? Oh. Gusto ko siya siya maghari ko. Hala, Tim Yog! Ito lagi Tawa, eh? Nagampo ko niyat. Ko, alauna, yung mata ba kami yun? Nagampo ko, kay para ni sa mga ungog sa mamarang. Oh? Oh. Alas 3 kadlawon. Nasa Ampo, ritual? Nasa ritual. Alas 3 kadlawon, ampo. Kay para sa ungog mamarang. Duulan niyo, Timyong. Pagitaan na dito, dong Tiago, naana sa Bourbon. Silingan si Mayor Rutilius dito. O si Roy Milgo, atong Vice Mayor dito. Duala na ninyo dito. Timyong itang ang pangan. O niya, ako yung konsultian kung sa garden development niya go, paibawasan me. Ah. O kung sa naman, kung ang naunsa nila itabol ninyo, kung walay tiil, walay kamot nga, gilgid-ligid, ilawab sa lamisa. Murag manyay kang giputas tiil o kamot. Mura-kunog ka nang sa mga natuod. O, dili na sa kalupad. Di na, kayo naman. Di, wanay timbang, ma'am. Nala? Oh, pag ampuy ko no diha, tiyago pag ampu diha, tinuod bang mo kilisay, kadili kay ko katungkat paparte ingon ani, mga kuno lang ning ako. Kira na sa gam, souvenir ba? Ha? Gam kay kakuan lang. Souvenir lula mo ko, mga heritage ba? Ay, itungtong na siya kuhan, bang. Aw ka nang itungtong og lamisa, tipres patindugot. Ibuta na to, wanay kamot, wanay bukton, wanay tiil, ang ligid-ligid na lang. Wa sa duwag mga langaw. Katuy mo habam, katuy mo gi adto dito. Wag yun muligid sa perbilang gabarog do. Asa? Mayongo-yango, pamar. Sa ano ba nang ito naman? Kuna ko ang puzzle, Tihon.